Gipasigarbo sa lokal nga panggamahanan sa Hagna, ubos sa liderato ni Mayor Joseph Ranyola, ang kabag-uhan pinaagi sa usa ka makabungog ug makapadani nga vehicular parade ni atong Abril 19, 2025. Isugdan ang parada sa Barangay Tejero Pangdan Diversion Road paingon sa Hagna Public Market ug mipadayon gilayon balik ngadto sa Hagna Municipal Grounds diin nahuman ang kalihukan. Gitambungan kini sa tanang mga sakyanan sa LGU nga diin gitagaan og kabug-aton ang modernisasyon ug epektibong serbisyo publiko sa lungsod. Ang maong parada usa ka malinawon apan dakog kahulugan nga paagi sa pagpahibalo sa katawhan sa Hagna nga ang LGU nagpadayon sa pagpangita og paagi aron mapalambo ang operasyon og serbisyo. Ang mga bagong sakyanan sa lungsod nga gipresentar nagpamatuod sa seryosong paningkamot ni Mayor Joseph Ranyola nga ihatod ang gobyerno sa mas duol sa katawhan, mas paspas, mas kombinyente ug mas moderno. Kini nga lakang misimbolo sa bagong direksyon sa administrasyon nga puno sa aksyon ug tinud-anay nga pagserbisyo alang sa mga Hagnaanon. Kini si Elizabeth Orias alang sa LGU Hagna News.